mga ka-bandmates. Sa karon na video, real talk lang gyapon ta. Nice. Tips ni siya sa angay buhaton before mo atong concert. Ang tudlungan ta mo para maka-blend in mo ba? Utok ba? Paano masabi? Una, pagsuot og black. Black kay para murag tinuod. Kaduha, ayaw pag sleeveless. Kay sa concert, ialsar ba ang mga kamot? Ialsa ang mga kamot niya, pertira ba ka bahog ilok? Unya kung ikaw yang natapa, di, way swerte. Bawi na lang sa second life. Ikatulo, pagmask. Dipinsa na sa ikaduha. Katong mga bahog kay ilok ba? What the fuck? Dipinsa atong gaalsag kamot ba? Unya mga bahog ilok. Ikaupat, para ni sa katunggal sa kamot ba? Pag deodorant. Ay mo pang damay uy, naunsa. Utok ba? Kalima, pag toothbrush. Sabay-sabay kag kanta sa gatukar. Nya bahok kag bakbak. Kabantay ka nang masikuhan kag kalit. Muna rason loy. Utok ba? Nice. Unya, ikaunom. Pinaka-importante. Pinaka-importante, buhaton kung mananaw concert. Tanaw. Dili mang chips. Weh. He sounds ugly.